Di mo kabaraw sa natulog nga manok. Bisi ang balay niya, ikaw kay naghagok. Alas 12 ng dako, huy, bangon na diha. Alas 5 na sa buntang natulog ang bata. Wala siya. Anak ka sa Pinoy. Nangito mo kayod. Sumunod ako tulong taon sa mga kahoy. Sige pa mukha na karon. Ibong na lang ko nga pag-abot na ko rito na bagong pamutol. Abi siguro nila ani, dili na ko sa pabayron basta masakpan ako sige. Panguha din ha, makabayad din dako ba? Duh. Duh. Gamay-gamay na lang siya bilhin na ni kakong kahoy. Murot jud pangawat, pero daghan-daghan di mga kawatan ni ari ning nakita ba? Sakpan ko na na. Bayad jud sila dako. Okay ari kay mao di mo na kay ebidensya ba? Kasi di ari dapat na ah. Kanigig ko nagiya. Sabi ani kuya. Hoy! Daan palagi na ikaw rin nangawat anak kong kahoy. Sak kahoy. Ay pagkuyaw diha. Sakpan. Ikaw jud ang una nako nga nabantayan anak. Ikaw unang nasakpan. Dako silot. Ikaw ray tig pangawat ani akong kakahuyan di ay maunang hurot na ni. Naudaghan ka nga yung ipamutlan. Ikaw ray tig pangawat di ari. Ah, grabe. Akum sa imo sa nginla sa tanan ng kahoy ng muha. Karon pagibagi ko na kapangutol diri. Akum. Buka sa tanan. Grabe. Pudi mo ay. Ni Arab. Koy dalaw. Luoy kay na akong building. Asa ka ni kita ani ako.
May mga pagpilo. Ayan eh. Baka mo kami nung agaran eh. Lupan ko. Ay, nabuot siya. Turutungan. Ay! Limit ko hindi nakatubig. Way uyab. Maunat sila. Way uyab. Oo, way sila. Way uyab.